Aduna ko higala guys nga susama sa kang mama bitaw nga sitwasyon. Nawa guys. Og mahinumdum na inom ko sa kong inahan kay nawa man pud to. Ang iyang anak guys nawala. Pila na ro ka adlaw guys pangita ni Dja. Daghanang nangita siyang anak guys og ambot og asar kaha ni. Sa amo gihapon ni nga barangay guys. Duoy kayo og kahimtang og atong pamation ang inahan nga nangita in taon sa iyang anak. Atong mabati guys. Pero sige na minumdo bag mo ato tigilanan lagi kay siya po dili na pwede makakita lagi ang kuan o magbasa ng mga ganung litra. Mga Bible. Diyan sige naman din kay karon iniro makanawat na sa Simpson do magato sa tigilanan sa magpasugod tag nawa man ganit akong Diyos na po, nabag, dismila na batong kuan ha, mag-asa na, nahagbong, ilamato na kuan. Wani papangitag dadyong? Labon mga, pila sila kadado, nga itong mga buto ng kuan. Aning-aning kabiringgan? Oo, itong kabiringgan ito, dito, niabot sa balyon, sa ibot, na. Oh, gila-gilalin, yung mangita, oy. Yung ko, mugasto jud ta? yung kung amahan nyo ba, ikaw na'y mahibaw ang anak. Mahibaw ang kangaalaga siya niyo. Kasal niya pa mga ganun. Ito ay mahibaw asa sila. Sinawat sa ilo siya panalitan sa mga dautan. Yan po lang na. So kuan dito siya, naka-porma dito paglakawa. Kay nagsangya mo ka mo? Gikan. Palis pa mong daliha. Alas 4 na to. Gikan na di mo. Oo, ano ko nakapahuay ng dihagon nila nito. Gawa ko, nagpalandong lagi adlong na to. Gawas, jabot na. Mga alas, dapat na hapon lagi, namupok ko sa naman ho. Oo. Nilabay sa naman, namupok ko. Iko, uy, asa ka na, nagadama ka sa mga bagban nang naisod, bigya o mga basahon na mo. Oo. Sanina rang, pero ang sanina nga, para iglakaway na t-shirt, nga naikular, peng. Oo. Nga kuan, pero iya kung di, ano, para pagbay na, yan nagsiyot o ka na mga binuwa, buwak nga na, magkong buwak ng green. Daga sa nilas, pagpuro pa sa'yo sa nilas, kaya strap in, kuan, bita ka na marag naipuwa, naiblo. Oo, naipuwa, naiblo. Oo, ang kanang, digalat, sa tila bibi, bita ng sa una. Oo. Kaya pa mag-aasa naman Naroon sa kuan, merkado na. Sa mga dito ng ang ginag, uy, asa ka? O, matay ko, ano yung ba naman sa tigong bas? Domingo na po pagka-ukmali. Oo. Kasa, nabulta, kasang niyang ana, rarala dito. Malayas ko. Kumids. Layas ka. Gitinuon, gawas sa maskural. Ang gibutang ang waldi. Gisunod mo lang, butas, ano po ko kay kanang na, mabasa ang tiyo. Ano daw ko? Panglabagan ko, mangbutas ko. Diya, ang gisunod. Diya pa ko tungod ilang laura. Iliko na dat, as kapilyat ko. Paingon na yung ubos, iling panabang na gupon. Ang gisunod lagi sa. Ngapit ko ilang silya kaya basig nasa Amerika, mga sundon. Waman kaya naman sa hiruman. Alas 8 na mali po kung lagi ulit. Unsa, alam, sige ko kapas-apas. Nihuwang ko siya. Hawaman sa kutil kay gabutas ko. Ano nawa na mga di ko kakuan kay pag-abot sa ilang deal. Nasalip na ito sa ano itong kuwan. Wala ko kaapas. Kusog di kang lakawan niya? Tagas maglakag kay taas. May liit ko. Kahit sa mga gitong dito. Nasa asa. Anto niabot ko sa kuwan. Niabot bilantaw po doon unahan itong tulay itong anong Riverside. Hanto niabot ko silang nina. Kaya naaban, hindi hapit. Nawa man dyan. Duguhoy, hindi para asa naman ka. Maura dyan to. Maura to. Oo, da. Kano itong pizza na nawa? 27. Sa Nobyembre? Oh, Disyembre? Disyembre kaya at kung 24 sa gabi. Pagka alas 10, gabuto-buto naman itong amo. Lagyan anang atong daplik ka sa anong ko. Buto-buto ka nang sa kanang fireworks? Fireworks ba? Oray na ka nang marak.
asan sa ano na murag verso ak. Buto. Unda? Kurat na lisda. Oo. Da mao to nang wa nakatughan to na buntag. Mao na to. Mao na to da murag yang hunang-huna. Naagoy tambal nga yang gamitin tambal da pagka 29 des buwan injection na pod kay kada buwan mo da injection kay kaya terus to nang kuan nga si na mao na to ba naman kadun na sige ni pangita pangita da gazong na mo pilang motor kato sila mga Kisa tuingan bata Romel. Adami Dalapo. Ang middle name adto. Naay kuan singa. Naiyang Bible sa bag no? Og mga basahon. Mga basahon. Sa saksi ni Hubat to. Amo kung basahon. Og makita ang puto sa mga saksi tingali. Mao lagi. Okay, madyo lang magmakita mao lagi di ampo po na. Kuan ra to sidya. Ang iyang bag green niya kuan bakbag mong gunida da ani-ini da ibutan ini katuba da ring likod. Uy, asa nakaarong? Gakaw. Ini. Maparenas kung mama nga, uy, asa nakaarong? Nakakaon na baka tarong? Naka-ilyas na baka to? Mao lagi. Ay, Ginoo. Niyo ko, po yung mga sanina. Wamo po mga daga sanina. Mao lagi. Diyan niyo ko lagi. Naman niyo ba? Mapariha lagi to. Ikaw rin nakakita. Ata hindi ka rin hinaot nga. Panalitan sa mga tao. Mga kasi pala. Mga balitan. Ampo. Ikaw na yung mahibaw, amahan mo ba? Kaya nasayod ko nga, nakakita mong ka, kaya sila yung kasin, ang hunahuna nahibaw ko. At yung mga hunahuna, kaya ikaw ang maglalalang mo, ikaw ang kanina. Anong yung pwede niyo ba? Sana niyo, kalinaw ko magampo, magahilak mong ganito. Adlaw-adlaw, minuto-minuto, sa galakaw ko, gampo ko. Minuto na, may bahong rin, kasi kalon. Naibaw, isang pagmamatay sa na may paglaong sa na mabanaw kay nagbisa ang Diyos na mabanaw ang mga patay, mga matarong, magkita sa ugatan na yun. Ako magahila ko, kanunay, manong di ko mahilo na. Manong nila, magkuhan na naman ko, magkabasa-basa ko, sa ilong magkuhan ko. Hindi, makatulog ko, bago makatulog ako doon unas ng pagbata na ako na magahilag na dito. The service. Ang amo, motor na may motor nila. Si JR po, anak ni Tina. Si anak ni dito, lima. Lagi, pangita magana ng iro. Gana pa bang tao? May bitan. Doon na po yung mga tao guys nga murag mo konsensya bitaw namo kay nganong kuno wala namo pangitaag among inahan. Pero walang sila masayod guys kung unsa po among ang nabuhat mo hukom lang pod sila. Nga disgrasya naganig uban guys sa pagpangita sa amo ang inahan. Unya murag mangonsensya kay gipasagdan kuno unsa man namo. So maghuwat na laman mi guys kung kanus ami magkita sa among inahan tuig na. Murag waon ta ko maghisgot ani kay murag tag gabuki ki og samad nga wa maayo. Nahinumdum naman ko sa maong sugilanon sa akong higala guys, nahinumdum ko. Busa kinsa to nakita sa kong inahan o kato bitang bata nga nawala nga medyo way kabuot bitaw guys, murag luoy kay kahimtang lalaki ni. Lalaki to siya guys. Kato kong mama kay idara naman kanibatan-on pa. Murag 20 kapin pamatay itong bata. Kinsa nakakita guys, i-report ng taon diha sa inyong kapulisan kay ang inahan in town gahilak na in town nakig hinugilo na ho mo na nga naluoy pug ko guys kung kinsa in town nakakuan kung mahimo idangos mga saksi guys kay saksi tong bata mo himo na ganito sila og mga pagsangyaw
Utubang tong bata guys kung pangutanon. Kung kasi nakita ni Romel Adami, palihog lang. Idangop lang sa police station or sa mga simbahan sa mga saksi kay saksi man to siya. Daghang salamat guys. Bye-bye.